awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tanya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. Sa taong naghirap. Kaniya na unsa man in taon ka, oy! Nga nawa pa ni mahugasi ang iyong kinadlaan. Ako na nang hugasan unya, ma. Sige na lagi kag kaunya-unya, ha? Bantay ka lagi dako, Tanya. Ay, naunsa magkaoy. Pasagday na lang gud ng mga hugasan. Ha? Di man bitaw na magsagit. Sagday sana si Tanya. Ay, kanang imong pagkakonsentidor, mao ni nakaingon nga tapulan ng atong anak. Kung sa kog mawa tao, sao na lang ang bata, ha? Mamatay na siya sa gutom, kaya tapulan man. Kapoy. Oh, isuro ining budbud dito, ha? Ma, na pa mo ko'y gibuhat, ma. Wa ko'y labot. Basta kay unahan, eh. Nang! Kaniya! Uy, Nang! si Jubert man ron. Ano man kaharon siya? Dali, ato nga tuon, ma. Oh, sa may problema ni Modong. Nang sila sitoy! Gina sa ospital! Pero di doon na-rival! Oh, unsa? Karon nga wa na si Papa nimo. Kinahanglan nga dili ka na magtinapulan, ha? Tabangi ko nga makakwarta ka. Paningkamot na gyud kay na kadaghan raman atong utang. Mao gani. Taga kay tag-utang. O gusto sa nakaingon anak ka ng pagsige ni mong sugal, ma. Kay ayaw kong buti, ha? Kay wala pag ko manghasol nimo. O panahon na sad nga ikaw na mo imaning kamot. Tabangan ti kar makakita kag trabaho. O gusto ho nimo sa dili, mo trabaho gyud ka. Nagkasabot ka? O, ma. Ikaw mahimuna mong katabang din sa bahay. Jesus, ay simple na kaayo na. Kaya kaayo na niya. Mainoon kung mauna, Mare. Sige. Ugma, sugod ka na yun, ha? Okay, sir. Unsa naman ni diri, uy. Mura man ugway tao nga nagpuyo. Grabe man kahugaw ning baya. Tanya! Ay, hala. Nga naman di, sir. Gusto mo ni? Ha? Ganong gisagol man mo ang dikulor o mga puti? Oh, hala, sorry kayo, sir. Dili na pwede sa gulon. Huwag ka mahimaw? Ha? Abi ba na akong gamao ka sa mga lihok kong dinis bay? Sumbong ta sa imong inana. Ayaw, sir. Please lang, sir. Basig makasabaan ko ni mama, sir. Kundi man di kaganahan, pagtarong diha, litsik! Antos lang una sa pagkakaronta niya. Basta makatigom-tigom na ko. Mupahawag yung kudayon din eh. Happy naman di ko mag-usa kapuan. Makasweldo na gito niya ako. Excited ko sa una na ako sweldo. Unsay sweldo? Wa kay sweldo. Ha? Ano man, sir? Unsay nga naman? O unsa de, wa day kasultihin ni mama nimo? Nga kining imong pagtrabaho nako dinhi, mao ni bayad sa mga utang sa imong inahan rin ako. Mao wa kay mapaabot nga sweldo gikan ako. Unsa? Sa ato pa. Uwa ko'y makuha ni akong pagpanarbaho ni mo. Wa, anak. Kay mao lagi. Bayad lagi sa atong utang niya. Unsay atong utang, maoy? Imo naman ang utang. Unsay ako? Ha? Hoy, wa ba ka mahibaw nga nagkautang-utang ko para lagi mo? Aron may makaon ka, ha? Ano na ako'y makaon? O ano na kay kapusta? Ayaw kong ingaan na, ha? Kung dili ka Kaya ko gustong... bahari, ma? Kaya ako nang gikapoy na gyud ko. Mas may pangmulayas na lang ko inibaya. O sige, layas! Ha? Tan-aon kaya pa ni mo mapuhi nga ikaw ra. Wa kay nagkamahuan sa kinabuhi. Uy, ilabi na sa mga lihok ko nun sa bahay. Mong nahibaw ko nga dili ni mo kaya nga ikaw ra. Ako ipakita ni mo nga kaya na ako, ma. Kaya na ako.
ba akong lisuning akong desisyon. Pero kinahanglan nga ako ni Marukan. Pero, asa mo ko paduong ani? Asa man ka ako mangayong tapang? Oh, si Ayen ba? Ay, day, sorry. Wala naman kaya hiring sa akong gitrabahoan, uy. Mao pa? Isa ka pwedeng mahimong katabang sa akong kailagot kay strict sa kay to. Lisod na. Mankamot ko. Magkugi kog maayo. Bahala na. Basta makatrabaho lang yun ko. Sure ka, day? Halagi. Sige na, dahil maluoy ka na ako, day. Sige. Basta, ayaw gid ko makawawi, ha? Pagtarong na gid sa imong trabaho, kay ako, dili ra bitaw ko ganahan og katabang nga bogo og tanga. Yes, ma'am. Nagkinahanglan kay kong trabaho. Maong dili ko magbinuko, ma'am. Good. Kay ko dili gani ko makauyo nimo. Disi ko magduha-duha sa pagtaktak nimo. Nakasabot ka? Yes, ma'am. Huwag niyo ko mag-expect na mo niya akong tangatan. Nga ni nagplansa ko rin sa sinina sa laing tao. Nga nahimo akong katabang. Huwag ko swerte. Kaya nakainahan ko kasama ni Mama. Oh, wala pa tayo. Nasunog ang akong iplansa. Oh, kung saan manin ako. Patay na kong mahamaani. Bugo! Bugo gikayo ka! Ma'am, Layas ha! Layas karon tayo di basig mahinaikante ka! ma'am. Di gyud lagi ka pwedeng magkatabang, day. Saon taman nga. Huwag mong gikunaybaw ang trabaho ko. Saon man ninako, eh. Nagkinahanglan lang kay kong trabaho. Kini na lang gyud ang last ka trabaho nga akong mahatag nimo. Ato ka magtrabaho sa usa ka bar. Wala gyud ko choice. Maong sige. Suklan ko na, day. Paitan mo kay choice, eh. Ari na lagi ko pauli din pa ho. Kung di patuo pa lang unta ko di mama sa una. Kung nagkataon pa lang unta ko sa mga lihok ko doon sa bahay. Hindi kinunta ko maigudan. Pero kinahanglan nga manikamot ko. Aron makalingkawas na ko ani kalisod. Ay, salamat. Mingaw ra ang bar karon. Makalikay ko sa mga manyakis ng mga lalaki. Tanya! Anong kita din mo ah? Kinsa man, madam? Oh. Ma? Ngano ni amang ka? Giot sa man mo pagkaibaw nga. Lugay na kong nahibaw, nak. Nga dinhi ka nagtrabaho. Hugwa lang yun ko'y kaisog nga mo atubang ni mo. Nakonsensya kayo ko sa akong nabuhat ni mo, nak. Ma, Nakpasaylo ako, ha? Nakpasaylo ako, ha? Selfish ra kaayo ko. Ug mao na hinuon ning ginagatan nimo karon. Nak, sorry kaayo. Mabawi gid kog maayo nimo. dili na kinahanglan, ma. Pasalamat sad ko ni mo kay nakatuod ko nga mubarog sa akong kaugalingong mga tiil. O nakatuod akong trabaho. O karon nga okay naman ta. Gusto na ako nga mupalhin akong tarungan trabaho ba? Magtinabangay ta. Oo, nak.
magtinabangay ta. Ug akong isaad nimo, nga dili na ko mobalik og sugal. Dili na ti kapasagda na anak. Minsan ang takbo ng buhay mo. Bisa grabe ang akong kahiubos ni mama. Pero ako lang gyapon siyang gipasaylo. Kaya bisag unsaon ako bali-bali ang kalibutan, ako lang gyapon siyang inahan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita manghikalang kaagi ni Tanya nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kay regalahan, gulong ng palad.